patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nolsar. Nga maghatod sa labing dakog mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Sa Mandawi City, daghan usab ang miapas pagbisita sa mga sementeryo sa di pa kinihingpit nga siradan na sud sa usa ka semana. Health protocols higpit gipatuman sa mga otoridad. Ginidan usab ang pagpahigayon og misa sud sa sementeryo. Ang report ni Nico Sereno. Usa ka adlaw sa di pa sirad-an ang samang hangtod Nobyembre 4, daghan ang miapas pagbisita karong adlaw. Sa ganghaan pa lang sa St. Joseph Catholic Cemetery, gi-require gyud ang mga tawo paggamit og face mask ug face shield. Ang wa magtarong sa pagsuot niini gipahimangnuan. Ubay-ubay ang mipahimos ning higayon nga makabisita sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Apan obserbasyon sa mga otoridad, di kaayo daghan ang mga tawo. Ano bitaw ni anhimi karon kay ugma na wala na. Hangtod na sa 4 siguro, sir. Okay lang kay di man kayo daghan sa kaistanan, sir. Giigo lang ba? Walay santos nga misa sa kapilya sa sementeryo. Ang mga tagtungod mamahimo hinuon nga makapahalad og misa didto na sa mga simbahan. Sa laing menteryo sa Barangay Gizo, pabilin nga gipatuman ang hugot nga seguridad. Dunay mga wala kasulod kay walay face shield apan daghan sab hinuon ang namaligya niini sa gawas, uban ang naandang namaligya og mga kandila ug buwak. Moabot sa 30 ka mga traffic enforcers gikan sa team ang nakadeploy sa dapit. Hinuon matud sa ilang labaw, normal ra ang dagan sa trapiko. Wa sab nila nakita ang panginahanglanon nga mag-implementar og road closure. Nag-ready lang ang mga no entry o likewise sa mga barrier. Just in case mo advise among operation head nga mag-closure. So karon pasabol lagi hapon para di makakreate og traffic light area. Ato lang i-manage lang hapon sa atong mga enforcer. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Inanay usab nga midagsa ang mga tawo sa mga samang sa Dakbayan sa Talisay ning katapusang adlaw sa pagbukas sa mga sementeryo. Samtang adunay misa pahinungod sa mga kalag sa St. Joseph Catholic Cemetery apan kapilya sa Santa Teresa de Avila Catholic Cemetery, nagmingaw si Chelo Valiena sa report. Mingaw ang pribadong samang nga nahimutang sa Barangay San Roque sa may Cebu South Coastal Road. Mato ni Raymond Taob, trabahante sa samang nga sagad sa mga kabanay mibisita sa miaging Sabado ug Domingo pa. Makita kini sa mga buwak ug mga kandila nga naa sa mga lubong. Hinuon ang magsuong korpin taga Barangay Dayas sa Dakbayan sa Sugbo miduaw sa lubong sa ilang mga ginikanan karon. Wala lang mo sir kay mas mayor dulduolo sa 30 1 2 kay 1 ato na lang mi dito minungod na lang mi niya. Samtang adunay duha ka misa nga gihalad alang sa mga kalag sa St. Joseph Catholic Cemetery nga nahimutang sa Barangay San Roque. Matod ni Father Joseph Intig, team member sa St. Joseph Parish sa Barangay Tabunok, nga nahimo ang obligasyon sa mga kabanay sa pag-ampo sa mga namatay. Among gina mga tao nga ay kay mo kakonsensya na, kay nakatuman na kamo karon, kay nagmisa naman ta para sa inyong mga kalag sa purgatorio. Apan ang mga tao nga miduaw sa Santa Teresa de Avila Catholic Cemetery,
Gusto untang magpamisa sa mga kalag. Way maduol ug way mapangutana kung aduna ba. Wa gani malimpyuhi ang kapilya sa samang Katoliko sud na sa 8 ka buwan. Muadto na lang sa simbahan ang 82 anyos nga si Manang Junisha aron magpamisa sa mga kalag. Simbahan na simbahan tingali. adto lang ko mga hatod og pamisa. Every kanang Lunes na gid siya misa nya. Karon nga pandemic wala na 8 months na walay misa dire. Menos pa usab ang mga tao nga miduaw sa lubong sa Municipal Cemetery nga nahimutang sa barangay poblasyon. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisda. Good news sa mga upunganon, way natalang bagong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gahapong adlaw, kinina ang ikapat nga higayon nga nag-zero COVID case ang Dakbayan nining buwan sa Oktubre. Si Luan Merondina sa report. Sa 296 ka mga swab samples nga giduso sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ngadto sa accredited nga mga molecular lab, way ni usa ang nagpositibo sa COVID-19. Kinina ang ikaupat nga higayon nga way natalang bagong kaso sa COVID-19 ang Dakbayan. Una niadtong Oktubre 10, gisundan pagka Oktubre 16, ikatulo pagka Oktubre 19 ug kagahapon Oktubre 27. Subay niini pabiling anaa sa 2,444 ang total COVID cases sa Dakbayan. Hinuon, 70 na lang ang aktibong kaso ni ini, kay naka-recover na ang 2,257. So it implies nga kanang ang ato ang cases gid karon ni flatten na gid siya. Kay kanang makita nato katong pagsugod nato since katong March gid no atong first case. Then isaka siya pag katong month sa May, June, July ana ni taas gid ni peak gid siya pag katong July gid nadag-as kaayo. Then makita na mo then from August, September ni down na gid siya. Ganiha, gipahigayon ang swab testing sa mga vendors o pipila ka mga sakop sa CTMS nga wa makasalmot sa gipahigayong 3 ka adlaw nga schedule sa swab test sa miaging semana. Itandi sa ubang mga dakbayan sa lalawigan sa Sugbo, ang Lapu-Lapu City lang ang wala mohunong sa pagpahigayon og massive swab test sa nagkadayang nga sektor sa Katilingban. Apan bisan pa man niini, padayong nagubos ang mga kaso sa COVID-19. Samtang giangko ni Mario Napule, pangu sa City Traffic Management System sa Dakbayan, nga gihinabi pa niya ang pamilya sa tulo niya ka mga sakop nga napaubos sa swab test sa miaging semana, kinsa nagpositibo sa COVID-19. Matod ni Napule, pipila kanila, naglisod pa pagdawat sa resulta sa swab test ug wa dayon musanong sa pagpa-isolate sa ilang mga kabanay. Hinuon sa pagkakaron, ana-ana sila sa isolation facility sa Dakbayan ug pulos asymptomatic. Mao lagi na usahay manawag na ko si Ma'am Grace tungod na kay murag ang pamilya mismo murag mo react ba kay ano ko nung positive nga baskog man yung bata pero madara magistorya no amo lang hangyoon actually ako yung tawagan mismo nga okupira lang yun kay dili man ni para sa kuan para ni tanan god. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisda. Niining nagsingabot nga kapaskuhan, musiaw na usab ang mga mangingilad nga mamiktima gamit sa ilahang modus. Sama na lang sa nahitabo sa usa ka grocery sud sa usa ka dakong mall. Diin nakuhaan og CCTV ang operasyon sa mga sakop sa salisigang ngadto sa usa ka babaeng biktima. Ani ang report. Kini ang kopya sa CCTV nga nakuha sa bana sa biktima atol sa iyahang paglinya sa Privilege Lane. Sa video footage makita ang grupo sa mga babae ug lalaki nga nagpatuong namalit aron maalihan ang ilang himuon. Apan nakuhaan gihapon sa CCTV ang pag-abli hangtod na sa pagkuot sa pitaka nga may ID, lisensya o mga ATM cards. Doon na na-withdraw ang kwarta gikan sa biktima. Gipadangat na sa bana sa biktima sa management sa mall ang nahitabo. Gireport na usab kini sa Mabudo Police Station. Wa na hinuon maglaom si Antonio Mad Jr. nga mabawi pa nila ang kwarta apan gusto lang nilang awhagon ang publiko nga mag-amping sulod sa mga establishmento aron dili mabiktima. Usa siyang nabantayan nga wa masunod ang social distancing sulod sa establishmento. Wala ko muanhin ninyo sa inyong opisina kay aron magparipan ko sa nawala namo nga kwarta. Ang ako nga ma-aware ang mga publiko sa ngaingani nahitabo. Gawa sa pagpanguot, susihon usab sa Mabudo Police Station ang wa masunod nga minimum health protocol. Sa part sa PNP, we are calling the attention of the management
In fact, sooner amo ipatawag to ang kanang ilang security officer regarding ani. Samtang ipatawag sa mayor ang mga tagduma sa establishmento aron tukion ang pagpatuman sa social distancing sulod sa mga tindahan. If there is a need for us to call a meeting to, to remind them of the minimum health protocols, then by all means we will call them. If there are violations observed by our people, we have to call them. We have to call another meeting to remind them of the obligation to be compliant with the minimum health requirements. Wauna nganli sa GMA Regional TV ang mall hangtod makahatag sila sa ilang habig. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga operator sa PUJ nga gusto ng mamasahero sa siyudad sa Sugbo, giawhag sa LTFRB nga lihoko na ang mga gikinahanglang mga requisitos. Ang report ni Faye Marie Dumabok. Kagahapon gipibaw ni Cebu City Mayor Edgardo Labella nga human sa gimong pagtuon sa dakbayan. Giyunan usab sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga makabalik na sa pagpamasahero ang mga traditional PUJ dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Mato di LTFRB 7 Director Eduardo Montialto Jr. nga sa kapin 5,000 ka mga PUJ sa Cebu City, 1,720 lang ang unang tugutang makabiyahe. Apan gikinahanglan na lang ang executive orders sa mayor. Expected na ito paggawa sa executive order ni Mayor Labella siguro next week or this week. Kukulat doon ang executive order. Dayon, naami kuan dayon kining one-stop shop nga buhaton. Ang organize po na ng Cebu City. Sa maong one-stop shop, himuon ang roadworthiness test, kuha og special permit ug uban pa. Gipaabot nga karon Nobyembre aduna nay mga PUJ nga makapamasahero sa Cebu City. Every week nami evaluation nga buhaton ay technical working group kanang Jeepney Task Force nga tanawon og asa dapit ang kulang og unsa nga ruta nga i-open pa gyud. Samtang gihangop kini sa grupo sa mga PUJ driver sa Cebu City bisan kun dili pa sila tanan ang tugutang makapamasahero. Mo man ay among paninguhan taon nga dili ma-disenfranchise ang mga driver, ang mga sumasakay, ang mga businesses, ang mubarog yun ang atong mubarog og balik ang atong nahagba nga ekonomiya. Matod sa LTFRB 7, isip pagsunod sa standardized nga plitihan sa national, 9 pesos ang mamahimong minimum nga plitihan sa traditional PUJ. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gipugngan sa mga otoridad ng usa ka container van nga puno sa mga karne nga matud pa expired na apan wa hingpit dispatsar nga gikabalakan nga ma-recycle o mabaligya pa kini. Ang report ni Nico Serino. Human makadawat og impormasyon miadto sa warehouse sa Subang Dako, Mandawi ang kadagkuan sa City Veterinary Office. Joint operation kini sa Mandawi City Veterinary Office ug Department of Veterinary Medicine and Fisheries sa Cebu City. Nakadawat sila og impormasyon sa tuni-tuniladang karne nga subject for rendering o pag-dispose kay na-expire na. Apan gikahibudngan nganong gipa-plug o gisaksak pa ang refrigerated container van. Sa kabalaka nga basin i-recycle o ibaligya baka pagbalik, maong ipasusi ang papeles. For rendering siya, dapat for destruction na unta siya. So kung nangita man siya o mga storage nga van, meaning for, mana, at alleged siya for basin i-recycle ba? So mana, kay naaman dari ang katong dimension nga kaning area naman sa Mandawi. So we call the City Vet. Nakig-communicate na ang City Vet sa consignee o kumpanya nga gikatransaksyon nila. Gingong i-ship ang container sa Manila ug adto na i-dispose. Apan buot gihapon masiguro ang dakbayan nga di kini mapahimuslan pa. So we'll see what documents they can present and ato lang sang i-klaro na for rendering na jud siya. Not to be reused. This is no longer safe for human consumption. No?
So, and this is from high-end na kanang food chain. So, they also need to protect their name. Pipila ka oras gipaabot ang tagduma og consignee apan wa kini moabot. Maong gipadlak na lang ang container van aron dili mahilabtan dungan sa pagmando nga di kini ipabalhin kay gipablatter na sa PNP. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Karong adlaw ang katapusang adlaw nga buksan sa publiko ang masamang sa dili pa kini sirad-an sulod sa usa ka semana apan minus gihapon ang mga miduaw bisan sa mga pibadong samang sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Merondina sa report. Sa usa sa mga pribadong samang sa Barangay Mactan, may pipila lang ka mga pamilya ang miduaw sa lubnganan sa ilang mga mahal sa kinabuhi karong adlaw. Hinuon ubay-ubay sa mga lubnganan ang may mga buwak na ug mga kandila timailhan nga may mga kabanay ng miduaw. Ang lokal nga hagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu mipatuman sa alphabetical order nga schedule sa pagbisita sa mga samang gawas lang sa humay-humay Roman Catholic Cemetery nga mipatuman og gate pass o gi-control ang gidaghanon sa mga mobisita. Murag ang nahitabo ma'am is prior sa katong 15 nga schedule ni visit na sila daan ang uban kay since prior sa katong schedule nato nga visitation they have all the time na pwede sila mo stay. Sa gihapon, higpit ang mga health protocols nga gipatuman o gidid-an ang mga mobisita sa samang nga walay mga face mask. Gidili ang pagkaon o pag-inom sulod sa samang ug limitado lang sa tagduha ka oras ang pagbisita. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, 11 pa ka buwan nga batang babay usa sa mga 15 kabag-ong mga kaso sa COVID-19 sa lalawigan. Si Chelo Valiena sa report. Nagpositibo sa COVID-19 ang 11 kabuhan pa nga masuso nga anak sa inilang banay sa Dumaguete City kansang amahan, inahan ug apuhan nga authorized persons outside residence kun apor nga nagpositibo usab sa virus. Way dugang detalye nga gihatag ang Provincial Health Office, kabahin kanila. Wa pay resulta ang swab test sa 70 anyos nga apor nga nalandig sa Tambalanan. Apan nagnegatibo na ang ilang mga katabang. Samtang sa lungsod sa Tayasan, natakdan sa COVID-19 ang 5 kasakop sa pamilya. Ang 49 anyos nga bana ug ang 47 anyos niyang asawa ug ang duha nila ka anak nga babae ug lalaki. Bayaw sa nurse sa Bayawan District Hospital, ang pasyente niini ug laing 45 anyos maoy 3 ka bag-ong kaso sa COVID-19 sa Bayawan City. Samtang sa Gihulgan City, nagpositibo ang 27 anyos nga pasyente sa frontliner nga una nang nagpositibo sa virus. Sa 15 ka bag-ong kaso, 14 niini natakdan pinaagi sa local transmission. Samtang ang 29 anyos nga ika-15 nga nagpositibo nga taga-lungsod sa Dawin, gituho ang natakdan dito sa Zamboanga City. Because of the husband. So mga nakaroon niya, nag-contact tracing sila and we'll just wait on the result of their contact tracing. Sa dugang kaso, misaka na ngadto sa 264 ka-confirmed cases sa Negros Oriental, bisaka na sa 196 ang recoveries. Sa pagkakaroon, aduna nalay 62 ka-active cases samtang unom ang nakalas. Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Driver sa series bus o ambulansya nga nalabigit sa panagbangga sa kadalanan sa Dakbayan Sugbo na itong Domingo sa hapon, parehong arestado o gipasakaan na og kaso. Cebu City Traffic Office sa mibutyag nga mao mga drivers kinahanglang seminaron. Adunay live report sa CP Marie Dumabok FM. Bob, gawa sa gihimong investigasyon sa Cebu City Police, ang LTFRB 7 ang ipadaot sa pag-showcase order ngadto sa kumpanya sa bus alang usab silang gihimong linaing nga pakisusi. Sa kuha sa CCTV, makita nga nagsubay ang bus di pasaruan sa daan samtang nakago signal. Apan sa dihang ana-ana kini dapit sa crossing, kalit nga nidasmag ang kusog nga nagpadagan nga ambulansya. Tungod sa impact, natipas ngadto sa pikas nga lane ng bus ug susamag naon lang ambulansya. Mato di Police Lieutenant Colonel Clark Ariola, Pangulo sa Traffic Enforcement Unit sa CCPO. Parehong naka-hospital arrest ang mga driver ug gipasakaan na og kasong reckless imprudence resulting to multiple serious physical injuries. Samtang namatay kagahapon ang nalabing konduktor. According manggod sa 4136 nato is supposedly if naay
police, fire truck ug ambulance nga moagi as long as naa siya loud audible sound nga madunggan jud sa mga other drivers mo give way gyud ta. We were not there during the incident, so di ta kaingon if audible ba gyud to ilang sound, and again, we will find that out during the investigation that Gitugan sa Traffic Enforcement Unit sa CCPO nga sukad Oktubre 1 hangtod karon aduna nay 21 ka mga vehicular accidents nga ilang natala. Dinaglambigit niini ang mga bus nga nagbayaan dinhi sa kadalanan sa dakbayan sa Subo. Hinungdan nga ang Cebu City Traffic Office ang muhangyo ngadto sa LTFRB nga ang maong mga bus driver ang kilalang mapaubo sa seminar sa CCTO. Matod ni Alma Casimero, ang Pangulo sa Cebu City Traffic Office, nga sa kapin 300 ka mga public utility bus nga nagbahian sa dakbayan sa Sugbo. 70 lang kanila ang nakakuha sa Sitoms ID. Ang uban nga drivers wala ni undergo og seminar diri sa TOA. Ang ubang driver dili maabot sila taga diri. So may possibility jud nga ma-aksidente kay nga naman alas nakabalog sa speed limit sa atoa sa diri sa Cebu City. Giangko ni LTFRB 7 Director Eduardo Montialto Jr. nga sa LTFRB ug sa LTO lang napaubo sa seminar ang maong mga driver. Tingwa nila nga imbitaro ng CCTO alang unya sa ikaduhang hugna sa seminar. Sa among god more on terms and condition, kanang unsay mga franchising, unsay mga violation nga di kaya nila dahil doon may kamay lang tayo nga defensive driving. Pero naman guna sa defensive driving na dako na dito sa LTO. Moagi og Cebu City Transportation Office for their travel line na para mag-guided sila kung asa sila agi, wala sad na sila kakuha. Kay according to nila, LTFRB, temporary. So muna siya panghitabo ron nga kanang mga buses diyang gadagandagan, ilaha na nga mga biyahe, ilaha na mga travel line. Bab sa padayong gihimo karon nga local public route transport plan alang sa Cebu City, tinguha nga ang lagda kalabot sa public utility bus matod di Casimero nga kinahanglan kining mapaklaro. Bob. Daghang salamat, Fee Marie Dumabok sa imong live report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Dungan sa pagdagan sa panahon na daghan na magkalambuan ang nahitabo apan ang patuo-tuo sama sa palina kung gikan ka sa samang nga napraktis ukad pa kaniadto nagpabilin hangtod dining modernong panahon. Si Chelo Baliena sa report. Way ni usa sa mga nanagkot sa Katolikong samang sa Santa Teresa de Avila ang migawas nga wa moagi sa paaso. Mas nailhan kini nga palina. Usa kanila ang 61 anyos nga si Lester Paspas nga miingon nga napanunod niya ang batasan sa pagpalina gikan sa iyang amahan ug mga apuhan samtang bata pa siya. Ay masakit ang sabay, kinahanglan ko no magpalina ta. Mao na hangtod karon nadanan ni namong mga tradisyon mi daw sir. Apan luyo sa tanan, adunay nabulahan tungod kay ang ginagmayng donasyon nga gitunol sa naghago sa pag-andam sa ipalina nakatabang man sa ilang panginabuhian. Matod ni Robbie Avellana, 31 anyos na, nga bata pa siya uban sa iyang mga ginikanan, maunay naanda nilang himuon ang pag-andam sa palina. Donasyon man apan adunay muhatag kanila og tag 10 hangtod sa 20 pesos. Gani sa miaging weekend, diyang gidagsaan sa mga tao ang samang Katoliko, miabot man sa 10,000 ang nahipos nilang donasyon. Pwede naman sa dili sila mo palina, sayang uban mo palina man. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Nagmingaw gihapon ang mga samang sa dakbayan sa Sugbo sugod alas 6 sa gabi siradaan ang mga samang ug buksan kini pagbalik sa Nobyembre 5. Ang report ni Fee Marie Dumabok. Gisusi ni Konsehal Dave Tumulak, Pangulo sa Task Force Karagalag sa dakbayan sa Subo ang samang Katoliko sa Barangay Calamba ganihang buntag. Gawas niini midaw usab si Tumulak sa lubong sa mga minahal niya sa kinabuhi nga gilubong sa Calamba. Bisan kun nagmingaw, gialihan gihapon ang usa ka lain sa natubangan sa Calamba Cemetery nga mo'y nagsilbing linyahanan sa mga tao nga mobisita sa mga lubong. Kay gilain gyud ang entrance ug exit. No ID o no quarantine pass, no entry.
Mga pulis ug tanod boy ni patuman sa protokol. May mga K9 unit usab aron masiguro nga way madang kontrabando. Sugod karong gabi alas 6. Isira na gyud hangtod na siya sa Nobyembre 4. Magpabilin gihapon ang mga pulis tanod nga nagbantay. Unya magpadayon gihapon ang mga santos nga misa sa sementeryo. Ang mga santos nga misa sa Ologon ugma hangtod Nobyembre 2 bisan konserado ang mga samang. Apan mga pari lang ug kakulito ang tugutang makasud sa sementeryo. Usa sa miduaw sa samang ganiha kining 72 anyos nga si Natividad Ramirez nga nagpamisa ng daan. Nindot noon niya, ingon ano kay social distancing ba. Ng mga tao medyo dili alimuot. Sirado man ang samang hangtod sa Nobyembre 4 apan 24 oras bantayan sa mga pulis ang dagkong mga sementeryo sa dakbayan sa Subo. In Cebu City, doon natay mga 24 ka mga sementeryo to include public and private cemeteries. But we only focus sa itong mga public cemeteries nga dagko, especially in Carita, Calamba, and Chinese Cemetery nga daghan gyud og mo duaw. Lakip na sa ilang batayan ang mga terminal nga dagsano niya sa mga pasahero tungod sa long weekend. Gani karong hapon gituyo sa Regional Director sa PRO 7 ug City Director sa Cebu City ang mga terminal ug sementeryo. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Duha ang namatay sa COVID-19 sa probinsya sa Bohol. Sa taho ni Bohol Governor Arthur Yap, ang duha nga namatay mga residente sa Ubay ug Corella. Ang taga-Ubay nagedad og 45 anyos, barangay Tanod ug miyembro sa Barangay Health Emergency Response Team Convert. Na-admit pa siya sa Don Emilio del Valle Memorial Hospital sa wala pa namatay. Ang taga-Corella usa ka 74 anyos nga lalaki nga namatay sa private hospital. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Sa nagpadayon nga monitoring sa COVID-19, napunan karon og duha ka mga bag-ong kaso ang dakbayan sa Talisay. Usa kanila 45 anyos nga lalaki nga taga Barangay San Isidro, samtang nag-edad usab og 57 anyos sa ikaduha nga taga Barangay San Roque. Tungod dinhi miabot na og 986 ang total confirmed cases sa dakbayan, na samtang 90 ang nakaras sa wa nay natala nga kaso, lain pang 20 ka mga barangay sa dakbayan. Ning kasaulugan sa Breast Cancer Awareness Month, padayong pahimangno sa mga doktor ang kamahinungdanon sa early detection ding maong sakit. Mato ni Dr. Matthew Yap, usa ka medical oncologist, dako kayog ikatabang kung sayo ma-diagnose ang sakit aron daling matambalan. Iyang giawhag ang kababayan alang sa regular nga self-breast examination o kaha pagpaubos gayud sa mammography aron masusi sa mga doktor. Mato ni Yap, dili lang babay kay bisan ng mga lalaki mamihimong magka-breast cancer. Ang maong matang sa cancer, usa sa labing komon nga sakit apan mamaayo kung sayo mabantayan. Matud sa doktor, aduna hinuoy mga non-modifiable factors o di na mausab pa nga risgo sama sa genetics o kaliwat ning maong sakit. Apan may modifiable o kita mismo adunay mahimo aron mapugngan nga magka-breast cancer. Lakip niini ang healthy lifestyle o pagkaon sa sakto. Mayong adlaw sa tanan ug mo kining kaimtang sa atong panahon karong Miyerkules, October 28, 2020. Gamonitor gihapon ta sa bagyong Molave, mao ang kanhing bagyong Kinta, ug ganihang kadlawon gi-estimate kini nga nahimutang sa 500 kilometers northwest sa Kalayaan Islands, Palawan. Typhoon category kini din adunay gikusgong hanging 155 kilometers per hour ug pagunos nga moabot og 190 kilometers per hour. Gairog kini sa direksyon na northwest sa gipaspason na 20 kilometers per hour padulong sa Vietnam. Ug ang traffic extension niini mao gihapon nagdala og madag-umong kalangitan ug mga katag-katag na pag-ulan, pagpanugdog ug kilat sa mga probinsya sa Western Visayas, Palawan, lakip ng Kalayaan Group of Islands ug Occidental Mindoro.
Samtang aduna po tay laing gimonitor na bagyo o saka tropical depression o ganihang kadlawon gi-estimate kini nga nahimutang sa 2,070 kilometers silangang bahin sa Central Luzon. Aduna kini gikusgong hanging 55 kilometers per hour pag-unos nga moabot og 70 kilometers per hour o galihok kini sa direksyon na northwest ug hinay ang pag-irog niini. Ug alang sa dugang na impormasyon bisita ang atong website ug dinhi na lang kutob gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan kini si Netherlands sa Letrero Delphine. Daghang salamat. Formal na gilusad ang lawn tennis training camp sa Mandawi City. Sa tinguha pagpangita og potential players nining maong sports, kabataan gibansay aron mauna unyay mo representar sa syudad. So maabot mga kompetisyon. Ang report ni Nico Serino. Sa edad nga 8 anyos, nagdako na sa tennis court si Juliana Tenebre. Sawa pa ang COVID-19, adlaw-adlaw kada human sa klase siya maghapitan sa korte diha sa Mandawi City Sports Complex aron makaduwa ug magpractice. Na-impluwensyahan si Juliana sa iyang amahan nga si Lito nga coach ning maong sport. Makapila ka higayon na siyang nakaapil og kompetisyon ug labing dako iyang nasalmutan ang si Viraa. Ang akong papa kay nag-10, dako mangyug tennisan, then ako pong kuya. Nya ako po pag 5 na ko diri naman po tennis court nagpuyo. Ang kanisan sila akong giguan sa tennis para sila dili kay sa sports lang sila sa pag-edukar silang kagalingon. Usa si Juliana sa kabataan nga mahatagan og kahigayunan nga mas mapalambo pa ang ilang abilidad sa tennis. Sa miaging weekend, formal nga gilusad ang Mandawi City Lawn Tennis ug Table Tennis Training Camp. Ubos niini, i-train sa Sports Commission ang mga kabataan gikan sa tanang barangay nga dunay potensyal sa maong sports. Tinguha ini makaproduce og homegrown athletes gikan sa dakbayan. Produce ta o makahauntag atleta nga someday we can be proud of nga gikan sa Mandawi. So sama lang Malcolm Tonyakaw, Alasoles ana. So nagsugod mi sa mga public school sa kanang mga pobre nga bata nga amos lang ikuag training camp. Ubay-ubay gyud ang dunay potential. Kuan man gud kanigong duwang tennis. Mura na kuan ba, murag luxury ba. Kay di man ni parehag basketball nga bisag asa ka makakita kag basketball court. Ngon ini ang DepEd ug ang Mandawi Sports Commission ila gining gikuan nga ma-disseminate. Gipaniguro hinuon sa mga opisyales nga mapatuman gihapon ang mga health protocol taliwa sa hulga sa COVID-19. Mamahimo nga dili magmask samtang magduwa apan di man sa magdugol ang mga players. Ubos sa lagda sa IATF, gitugot ra ang mga non-contact sports ning panahona. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibon Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Og 58 ka adlaw na lang. Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.